Hello! Welcome to my YouTube channel. Galibog ba ka kay di ka kabalo o kung saon ang pagbutang sa end screen? Kini nga tutorial makatabang ninimo. Luan di ka o kung saon pagpahimutang ang end screen. Unsa nang end screen? Parehas na ani. Kana. So nakita ninyo, mo na siyang end screen. Makita na ninyo sa outro sa inyong video. So kung i-click ng end screen sa inyong mga viewers, automatic musugod na pud sila sa bag-o nimong video. So mao na ang end screen. Importante kay na. Mura na siya ga-promote sa ato ang kaugalingong video. So usa na kinahanglan mo subscribe sa mo sa akong channel kay daghan ba kayo mga tutorial na angay itudlo ninyo. Ug i-hit pod ang notification bell para ma-notify mo sa bag-o na kong i-upload. So, mo shout out sa ako ni Melody Cabalquinto o ni Pulinjen Husayan Fernandez. Shout out ninyo diyang duha, ma'am. Salamat sa pag-subscribe sa akong YouTube. O follow ra mo sa akong mga video kay daghan ba kay kong mga tutorial nga angay itudlo ninyo. Sige, kay murag taas-taas na akong intro. Sugod na tag tutorial kay kabalo ko nga gapaabot na mo diha. Ug karon na namo sa inyong cellphone, inyong unang buhaton, i-click ninyo ang Google Chrome. Dayon, human sa Google Chrome, kita mo ning 3 dot nga nasa taas, inyo nang i-click. Dayon, kinahanglan naka-check ning desktop site. Sa ako naka-check na. Human ana, ari na mo diri sa profile icon. Kini nasa taas pod. Kana, i-click. Dayon, human ninyo click. Kita ninyo ning sa taas nga naingalan your channel. Inyo i-click. Dayon, ana mo sa inyong channel. I-click ninyo ning customize channel. So, mag-wait sa takadali. So, naana mo diri sa channel customization. Inyong i-click ning content kini. So, content. Human sa content, mo click mo usa sa inyong video. For example, kini. Kung i-click. Human o click, muna ni akong video, di ba? So, human ana, diri sa ubos, na nakita ninyong subtitles, in-screen, o cards. So, arita sa in-screen. Kaya mao ni atong tutorial karon. Then atong unang buhaton atong i-click ang end screen. So mao na ni ang porma sa end screen mga parente. So mao ni atong video kini nas ubos. So ato ning butangan og end screen. Labi ta ang video sa tumoy. So mupili ra mo ana mga parente, daghan mo kapilian na usa na double. Depende ra ninyo og pila inyong ikuan mga parente ibutang. So ako usa ra akong ginabutang kini ra nas babaw kini. So na i-box. So atong pinduto ng box. So napindot na natong box. Dayon human most recent upload akong pilion ani mga parente. Ato ning ibutang diri sa 1040 kung ibutang mga parente. So kini na pong usa, kinahanglan inyong itupong mga parente. So mao na ni siya tupong na butang nako sa 1040. So diha, so pag 1040 minutes mugawas ning end screen.
mugawas na siya mga parinti. Ato na rong lantawon. So mao na humanan niyo butang, inyo nang i-save. Kita mo ning nasa babaw na i-save. Inyong pinduton save. So mao na to. Manaw na end screen. So tong lantawon nanay box. So inanara sayon ra kayo. Atong lantawon ang video kung tinuod ba gyud nga ni appear ang end screen dito. So, ang hinaot ko nga nakabalo na pod mo kung saon pagbutang sa end screen. Yung natoon ra siya mga parinti. So, nagpasalamat ko nga naminaw mo diha o gitapos ninyo akong video. So, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YT. Kung kini nga video, nara sa ubos ang subscribe. Naray nakabutang diha. O gihit ninyo ang notification bell para ma-notify mo sa bago na kong upload. Kaya daghan pa ko kayo tutorial nga himuon para ninyo. So, ang hinaot ko nga mudaghan na po view ang inyong mga video. Daghan na kayo mo subscribe ninyo tungod sa akong gitudlo nga saon pag-promote, saon pagbutang sa end screen. So, sige, kita-kita na punta sa sunod. Ayaw mong tanan diha. Walay mo gawas-gawas, punduras balay kay magka-COVID. Bye-bye.